Welcome guys, welcome to my channel. Katogo naman ta guys. Paway sa ta guys. Para ito mo nakikita ta guys. Niya nautos. Katogo sa ta. Para sa ko. Okay guys. Pawal sa guys para matog sa tagamay. Kaya mabalik pagtakos niya. Pawal sa guys. Para magtakos to balik guys. Okay guys, Hawaii na guys kay kakabay mo guys. Sa katong ganahan pa makuan murunit sa ikaw foundation sa lungsod sa Matalong. Andam pa kaming mudawat o mga donasyon para sa kabataan sa lungsod sa Matalong. Okay guys. Kaano guys.